Hello mga ka-listeners, kumusta ug maayong gabi mga ka-listeners no? Ang oras mga hapit na alas 7 sa gabi. Ug kining video ha, advance lang nidaan kay para sayon ra ning edit ba, no? Kay nanay video daan. Kay usahay magud kay dito ko kalugar gyud og video no? Makakini makapabor ko ani kay mingaw diri dapita ron no? Kay unya pa man niya pa magsugod ang simbang gabi no alas 8 nya ni simba ko daan alas 5:30 no kay kanang para makasugod na pugog edit unya sa parto sa Maribel ug sa kanang langit kakilat ko gabi man taton ako i-upload nya kay kuan man wala kadaog ako ang internal storage no muna nga wa na ko ma-upload ag parto sa Maribel no? Nya parto pud sa langit kakilat ko no wa madaog sa akong memory nakadlawunan ko og mix pero wa na filled siya kay kuan wa gyud siya kaya basta internal storage tungod kay bugat ra ba kaya utro naman ako ang quality sa video no gihimo na akong 720 na para tinaw-tinaw sad ba niya makaingon sa dang YouTube nga kini kay ga-effort gyud ni balag makagastog load nog dako basta kay matinaw-tinaw ang quality sa video mga ka-listeners no so usa man pud silang tawon sa YouTube kung kining ato ang content kuan ba gyud naa ba gitay effort ba nga ang atong intention nga makahatag og lingaw sa mga viewers nya makahatag sa tao nindot nga bisag dili gud ingog nindot kayo ang ato ang kanang content atong vlog at least tinaw siya no mabawi-bawi ra mabawi-bawi sa video nga tinaw siya no so muna akong naobserbahan sa kadugay na ko nga sige ka suspended ba para makita ni YouTube nga naay kabag-uhan bitaw sa imuhang content no muna nga ako makita sa YouTube nga nag-effort jud ka no dili kay basta na lang maka-upload ka pero wa nimo tarunga bitaw ang quality sa video or sa audio baka no so muna usa na sinungdan nga mabantayan sa YouTube nga wala ni klaro nga effort no basta na lamang no so mo ni akong naobserbahan gyud sa sige na akong kasuspended mga ka-listeners no sa ako ang Jankin Anota no nya di sa lang nako tason akong istorya mga ka-listeners kay kuan bubo na sa loob space lang ako ang cellphone karon muna nga ako sang kuanon tagmubo sa akong intro mga ka-listeners no nya di sa lang ta maglangan paminawan ninyo ang part 3 na sa kuan ay mapriso ko no mapriso ka okay. Higala, ania ang laing sugilanon. Ayay, mabriso ko! Okay ra. Okay matingali nga akong kahimtang. O, gini problema. Kay kung nahimo pa kong professional do, unya nadato ko, why siguro? Ha? Why siguro nga wa kong mag-atiman karon ninyo kay tuakos akong kabit nga babay. Tay pakul. Sino bitaw na? Gusto na tay. Kay kung nahimo pa kong professional do, do na? Unya nadato ko. Away siguro Kung dili ko niyo makita kay tuwa ko permi sa biyahe, kuyog sa mga adunahan, unya dili ta mo matiman. Unya, makuidag kang kwarta, hatagan bisag unsay pangayoon ninyo. Ha? Oo, niya apuran mo na kong sakyanan. Ha? Dagko kayo galawan sa matag adlaw. Unya dili na gyud mo makatapos sa pag-eskwela. Kay lagi daghan mong sobra sa allowance.
Di na mo musul sa eskwelahan. Adto na mo sa inyong barkada. Nya sakay-sakay sa nindot ka sakyanan. Kuyog sa mga babae. Adto mo dito sa gawas, mag-outing ka mo, mag-inom ka mo, mag-atog beach, dayon drugas dayon. Oh, saling mga daghan ng kwarta ang inyong daddy, di ba? Daddy mo inyong itawag na ko, kay kung nadunahan, mao man na daddy man, pero kay pobre man, tatay lang. Basta na, tay. Usap sa trabaho mo sudlan, tay. Unsa din trabaho atay? Simple agad, simple. Bodyguard ako. Ha? Ha? Bodyguard? Si bodyguard? Oh, ako ron si Kevin Costner. Tay, pagtarong ko tay. Kisa ko tayo mukuha ni mong bodyguard, uy. Oh, doon na. Huwag ka malibat ang tao nga mukuha ni mo isip bodyguard. Ang grabe yasag nga nung walibat man taon. Nga nung kasulti man ka na. Hala, uy, nga nung taon nga ikaw man. Unsa may nakamahuan ni mo? Di man gani ka kaantigong magpabuto og balon, tay? Grabe ha. Grabe naman sa kadunaoy. Lagi! Pirmi gano'n mong i-underestimate ang abilidad ni tatay Pakul mo na. Na, nagsulti lang ko sinuod man, uy. Nga nung taon. Kisa ko tayo mukuha ni mo isip bodyguard, tay, uy. Si Maita. Ha? Si Maita? Kanang tindira og pagkaon? Oh, Siya ba, tay? siya lagi, siya. Maita. Oh, mao na. Si Maita. Hala, no? Hala, basig na nga yapag na mo, tay. Nga nung taong kuhaong kanyang bodyguard. Masay mong batayan niya. Unsa na siya, superstar? Unsa siya, mayor na siya? Congresswoman siya? Senador? Yapag na. Paminaw, hindi doon na. Kuhaon ko niyang bodyguard lagi. Paghilom tay, uy. Ni kunda ta tingali ka no. Ako? Oh, siya di kundat. Ni kunda ka na tingali. Gusto na tingali ka gusto nimong ilisan si Nanay Pilar ba? Ay, hindi, oy. Butaka na. Makalayo na ba ng imong naunaw na? Dili, oy. Dili, oy. Pasangilan lang inyo nga kuhaon kag bodyguard. Nga no kutaong kuhaon ka, uy. Bitaw, tay, kani. Usap sa'y gordyahan mo niya, tay. Paminaw mo kayo. Paminaw mo pa kayo. Kana si Maita, nahalina na og yuta. Ha? Nahalinan og yuta. Unsa? Doon na. Nahalinan og yuta? Yuta. Unya nga no kuhaon mo kanyang bodyguard. Kuhaon ko niyang bodyguard. Kaya nahadlok siya na kung mahibawa na nga nahalin ang iyang yuta, tulison niya siya. Okay. Sa Mamaya. ato pa, ikaw mo ay mahimong mamatay kung tulison siya. Doon na. Oo, di ba? Mo ang mahitabo tay kay bodyguard ko kagud. Andam siya kang manalipod niya. Oh. Awa na, yun manalipod yun ko niya, natural. Og tungod ana, adto na kaniya. Bodyguard ba ko? Sa ito pa, badi na adyo ko, dool ko niya. Maog yun. Oh. Og di na ka mo ulit diri sa bay. Anak, gitingali. Nalinan na nagyuta, tay. Oo dong, nalinan. Nga lagi, mao na ito nga, kuyawan sa permi. Hadlok sa may bawa sa mga taong nalinan siya. Nga, kuhaan ko niyang bodyguard. Kay, sa ako nang ingon, mahadlok siya, kuyawan siya. Og ikaw ang magpakamatay tungod kay panalipdan gid nimo siya. Hindi po tingali, eh. Hindi po tingali. Halatay, uy. Unsay dili in town, uy. Wala kay mabaw kung unsay katungdanan day nimo isip bodyguard. Doon na. Bodyguard ka man kaha. Oo lagi. Busa naa sa imong mga kamot ang kaluwasan atong Maita. Ikaw kay manalipod niya, di ba? Kung dunay taong manghilabot niya. Ikaw gid ang musanta kung unsay mahitabo. Kung tugdunan siya lamok, syempre ikay mo bugaw sa lamok. Lakip lamok. Ang bodyguard gud kagud. Di ko musugot ay ha. Dili gyud. Doon na. Karong di magkamsugot doon na. Musugot na ko. Di ko musugot no. Mahadlo ko. Nga magkasinabot na sila. Karong pugan man na mo magkasinabot. Biyudo naman ang tatay. Di ko. Basta di ko musugot. Dili manoy. Tampoy ni oy. sabton. Doon na. Musugot. Doon na! Sirit na rin. Nalala. Pasag din lang siya dong al. Dito pagkapating ko na ng bayana. Maldita kayo! Oo. Di lang na to pugson. Ay, pastilan. Lipayas mga tao, sir. Natural nga malipay gid sila. May ipanghatag ug nila. Baya, sir, no? Ang ubang politiko? Huwag yun makahimo, anak. Pero ikaw nga dili politiko? Nahimo man mo. Tungod kay manggiluyon ko intoy. Oh, mao. Mao, sir.
Pero dili ko maluoy sa taong bugal-bugalon. Ako nang ipabitay. Oo. Kanang taong bugal-bugalon, angay na bitayon. Onya na lang, Intoy. Onya na, sir. Unya rin ako ipabitay ang maong tao nga nagbugal-bugal. Kanang bugal-bugalon. Nga naman, sir. Ipapatay na yun. Patay. Han? Ipapatay. Ipabitay. Kung ipabitay na ko dayon karon, dili na ta mag-istorya. Ano sa? Buwang! Ando na ko, sir. Da, sibat ka lagi. Dili lang ko magkawas-kawas. Kay lisod na kayo kun makitaan ko sa mga tao. Hala, may nanuktok. Oh, di ba kanito lisan? No, kung manulis niyon saon na lang. Hala, Ginoo ko. Nagpadayon ka siya sa pagpanuktok. Bahala na, lilion ako. Mayunta ko nakailalang ko. Dinhi, malili na ako siya. Uy, si Intoy di ay? Toy, o sa ata ni mo? Mga play ko eh. Imo manghimol nga. Baligal sa may pakul. Ako taon, mga play ko. Sige. Ikaw lay bantay diri sa tindahan. Guardia ka. Ay, salamat in taon. Kaya sa man ka magsugod? Ugma. Ugma lang, ugma. Ay, ayaw na. Gusto ko, sugod ka karon dayon. Oh, hala. Sige. Sugod na kong duty. Duna, Oh, ngano ka man ay? tugtin lang to sa tatay nga magbadiga ni Mayta. Nay, naginuktok tanto siya dito. Mao pa. Gusto gid siya nga moadto atong Mayta. Trabaho man siya. Usab ka. Alam, tingali na kay. Kaysa magsigi ka ng suri-suri noon. Nga sabay mahitabo bi. Kung maibog siyang Mayta, nya magtipon sila. Nya kita, unsaon naman lang ta? Abala ko siya may tabo. Bahala gyud, mao gani. Di ko mosugot nga mahimo siyang bodyguard. Duna. Ay na lang kung tawag pugsa ng imong igsuon. Ay lang pugsa dongal. Kining okay ra gyud ko, ha? Tay, Ako do. Importante na ako do nga magkasinabtan na lang kita. Mao ra gyud na importante na ako, ha? unta lagi tay. Pero kanagos doon na gud. Bidaha iti manulti. Murag gunsay atong kahimtang ba? Ay, sabta lang yung isuon mo. Ay, kay ka. Ay, palabi. Bantayan kasing-kasing ni mo. Sige, sige, mulakaw na ko. Kay, kawan kining mangumpra pa ko og prutas nga akong ibaligya. Okay? Sige, panayan tay. Tagay. Ibis. Urot na siya. Urot na siya. Disyal. Urot na siya. Disyal. Urot na. Palit. Palit. Wa matay TikTok. Ha? Why TikTok? Nunsa? Oy. Namay nangkot nga. Mula man nagjil-jil. Oy. Pakol ka na. Kung siya to na. Kol. Doon sa kol.
Pakil, pakil. Dol. Palit na mo. Bakal. Palit na mo. Bitaw mo siya, palit mo eh. Kol, tinorba nga nahalinag yutas may ta? Ha? Tinorba? Tubag! Kining, uwa raba ko may Sabari ako lang, sabari ako. Ibaw mi nga nakapirmi silang may ta. Kining, sultihan sa tan mo, uwa dyo ko may bawa, bisag na ako permi diha. Sa luwa lang taong ko ninyo. Uwa dyo ko ikasulti niyo. Sana kalabo na ng halin sa iyo. Oy, diribit! Nga naman imo man taon kung gilaban no. Mag-iisi taon ni do. Daan na ba taon ng akong t-shirt niya tayo kay pag yung taon ni. Tugan ko! Biday ko palagot ako. Di ko gusto ng taong bagakon, kol. Ang imong mata dool na sa kong mata. O ang imong ilong habit na sa kong ilong niya murag kagunon ka nako. Ay. Wataw kay sulti taon oy. Magtumutumo dai kog sulti. Di man mahimo nga mustubong-tubong labaw tanan. Wa jud koy katungod nga mosulti sa kinabuhi sa ubang taon sa taong Dagar na istorya ni mo, kol. Oy, gay, gigakol. Storytelling. Ninda raman tao kong prutas do. Naginuton bagi taon ko nimo do. Dagar nagsulti. Sakit. Oh, gaman. Muna angay ni mong bakakuna ka, di ka musulti. Sakit. Dugo sang maot na ko da. Ay, in English na mouth. Ito kung maot da. Gaman, pausap ka? Ha, pausap ka? Wa tao gusto nga masakitan taon do. Way gusto ana. Yan sa man, ingil ka? Sa Ha? ingil. Angal ka? Hindi ka sa Wa buta. taon do. English na, English na. Di jud ko gusto gubotong. Kalinaw mo gusto taon nako. Kalinaw aray. Linaw. Ito ka? Ha? Di ba gusto makita si mong niyong? Ito. Salamat taon do nga to na lang ko dong. Ato na lang. Lahat! Tuwan na. Lain na tanaw. Lain na tanaw. Ang akong tinda taon nakatag na yabo. Ako sana, ha? Sa sunod, ay pagagi diri, ha? Pamunito na ko ang mga apple nga nakatag. Nita. Sige, pamunita rin. Pamunit. Tap. Naumon na sa ko. Naumon na sa ko. Napaumo din tao nga naigo ang sampo sa iyong pagpatin pa. Masa man sukol, kol? Para malingaw ko, kol. Sukol, kol. Sukol-kol. Bangon ko. Ayan. Bangon ko lang. Bangon, kol. Dari. Zaman. Hindi ko masukol do. Kuyawan ko na. Uy, si Bay Pakol man naglingkod sa punuas Jemelina. Bay Pakol? Bay? Bay, ito eh. Unsa man ka? Sino? May burot man si mo di mo? Oo. Unsa may... Uy, la! May pangus pag ka? Pariglahan ko, bay. Ha? Ayamat agad. Pariglahan ko. Paglahan ka? Di na bita. Diya sa may iskina si Tio Sambag. Diha. Ang daghang bugoy diha. Naasay mga tulisan diha. Nga lagi. Pahamag ko dito. Kulata ka? Kulata ko, bay. Kulata ko. Nya, welcome sukol. Pungkong lang ko, bay. Pungkong lang ko. Pailom lagi ko. Kaya lisumag manay ako. Yamat. Sugar bus kong mga kabay. Yamat. Pero pailom ni ko. Di ko gusto gubot ko. Di ko gusto gubot. Hinoon, ang tigas-tigas diha, mao si Kubra. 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 Marong mau tinggal ito. Kay may, naghukas mo to siya. Kanya may patik ang iyang lawas. Doon ay patik nga puro magbitin. Si Kubra. Kubra to. Lagi to. Kubra. Mau rito siya. Ito nga pailom lang ko. Ayo.
Ayaw. Mag-andad ng animal. Tara, ato na to. Unsa? Asa man ta? Ato na to. Ato na to, ha? May ta, ha? Ato Ato na na to? to. Ato ni to na to sa eskina sambag. Oh. Na, di ta magpadaog-daog. Musukol ta! Oh. Ha! Nag-andad mo ng mga tawahan agad. Ngaway musukol nila. Tara, ato na to. Bay. Pakit-on ta ka, ha? Ipakita na to. Nga makamautang musukol. Bay. Makamautang manalipon sa itong kagalingon. Bay. Ha! Yamat ko nila. Pwede na tong amping sa itong lawas. Ha! Kaom nga itag katuluso sa kadlaw para dili tang pas mo. Bitaw. Unya, kung natahon ta, di na mahimo. Tara. Ha? Upani ko. Pakit-o na to sila. Kung unsa o ginsa ta. Dali! Kuyugi ko! Tana! Kuan. Ay lang ba intoy? Ay lang. Sa din lang okay rin eh. Mag-anad na mga tawahan na. Abi pa lang talawan ta. Sa dilag ingnon tang talawan ba eh. Okay rin yun na akong tawagong kong talawan. Basta ang importante, buhi. Ay, bay pakol. Lison maning doon na gutay ataso ba intoy? Lison kay na, kanang doon ay tao nga magdumot mo. Ikaw magpanlingi ka. Di ka makatarong og lakaw. Magsigi ka panlingi kung wabay taong budunggab o niya. Wabay taong nag-atang nimo. Wabay taong mupusil nimo. Wabay taong mubunal nimo. Onya, wa man tayo sa kulatahon nita. Kuan. Ako na itong yamaman akong gagalingon ba nga natripingan lang ko nila. Oo, ikaw. Pero, madiscourage si Maita ni mo anak bay. Discourage siya. Ma-discourage si Maita. Nga nung ma-discourage si Oo. Maita ko? Himuon ka niyang bodyguard. Ha? Kada kong di malas niya, no? Unyag, mahitabo kong binuangan siya. Nya, makapanalipod ka niya. Kana dia. Ba, intoy. May punto sa ganun. Mau, makaingon siya nga. Uy, di man dali maayong himuong nga bodyguard. Bati mo na akong bodyguard. Tungod kay, wa magaling makapalipod sa, wa magaling ka makapalipod sa gulingon. Ha? Unsa na kang siya, no? May punto sa... Oh, May punto sa... dili siya mo dayon o kuha ni mo. Pero, kuan masad bay. Di man sa ko mudawat, di man ko mudayog dawat sa ingon ako ngay mo ko ng bodyguard. Oh, wala, nga naman. Dili mo sugot ang akong anak na babae nga si Duna. Oh, ha? Dili mo sugot. Uy, nga hindi ko siya masugot. Unsa man, gusto siya nga magsigil kag Bordos tibok syudad. Ha? Soroy sa imong tinda. Nya, init pa kayo. May nandun, may lahi doon ni mamalit. Nya, buwan si init. Maunan. Tungod kay, sige, magsuloy ng tinda. Di ba na yung gusto? Ay, kuhan mga bay, ang iyang katarungan nga nung dili sa gusto, mahadlok siya, nga tingalig, pulihan ako ang namatay nilang inahan, si Pilar. Ay, naunos sa bayain tao. Maunay iyang nahadlukan lagi, maunay na iyang nahadlukan. Di ba siya na? Nga doon na motim Manila? O glabot ba? Ha? Kung pananglit si Maita, may kahiyunan nga magkarelasyon mo. Kada kong swerte mo umita mo magkarelasyon mo. Kay milyonarya ako sa Maita. Kada kong swerte na. Anya, unsaom sa dato, hindi man siya musugot. Be, Bay pakol, ayaw sa palabi o padiktar sa imong mga anak. Ayaw eh. Kinanglan nga doon na sa kay kaugalingon nga desisyon. Di kay mag-agad na ka permis imong mga anak. bay, itoy. Lain mo ito. Bay. Okay, sa may, kuhan mo, sa may punto ni mo, sa may nalain mo pagkisultihan ako. Si Puldo ba? Nga naman si Poldo. Puldo sakto ba? So Puldo Oh, sakto. kato lagi si Poldo sakto. O nga naman kato si Poldo laging sakto. laki kay glawas, Oh. pero kung musulti, bayot. Kato siya, kato. Anong kaisgot man kaniya? Sa inong dangan na kaisgot ka man ni Poldo sakto. Nang hatag og bugas og ingon man, mga dilata. O tingalig mulan sir na pagkakita. Ay, kadawat nga ni ko. Kadawat ka? Oh! 5 ka kilong bugas. Nya, mga dilata. Plus,
noodles pa yun. Mulan sa tingali na kapitan. Buklang. Mayo kayo, mayo kayo. Madaghan ka nagpasalamat. Believe ka niya. Oo. Aw, sa akong gawain, kung nang hatag siya na, di ginamatawag problema tungkol kay kwartahan man siya. Oh, wala. Mayal! Mayal! Oh, bitch pre. Ano? Tay, ako tong imo tong tatay nga kita na ko ganina na. Ako tatay? Imo tatay, imo tatay. Ano man? Kita na ko bay. Wala ka kibaw. Gikulatan imong tatay sa bukoy dito sa iskina sambag. Usa? Tinuod ka? Oh, lagi. Siya gito. Ha? Kata ka nito nga mabalik ang prutas. Imo gitong tatay. Usa? Palit na mo! Palit na mo sa lamian og tamis nga apple! Oh! Mingaw man nam sa kusa naguot nga nga. Wa may ni palit. Signo tagay ko na. Punaan pa sa kasakit sa kumba ba nga naigos ko mo. Palit na mo! Uy. Tay Pakol. Yun na, si Al. Siya ka nang naog sa motorsiklo. Tay. Do! Ano niya kay? Tay, tinuod ka gipariglahan ka sa mga standby din sa iskina sambag? Kisya resulti mo? Tunay may nakakita. Gikulata ka kuno sa mga bugoy. Oh. Tiyaw na itong ilan ay. Ay. O si tiyaw. Liguro ta na imong simo di mo. Resulta na silang pagkulatan ni mo. Ay kaso nito, ay kaso. O si way kaso. Para ni mo, way kaso tay. Pero para na ko. Di kong kadawat na. Tuloy ko. Kinsa na sila. Karon na yun, tuloy ko. Tara! Dong. Kalma lang, kalma lang. O si kalma lang. Di ko makatugo tay nga. Dagdaogon ka lang nila. Kisa na sila. Kalma lang lagi, relax lang god noon sa kabak. Pero tay. Maminaw ra god dong. Kung sabay tuyo di mo nga makikita ka Manila, makikaway ka. Sabi O niya, makikaway ka. Kung makikaway ka, makita ni mo, makikaway ka, unsay resulta? ang resulta, mao nga magkamatngon sila. Nga doon na day tao nga musukol nila. Tungod lang nga na. Pamatmuno lang mo nga doon ay taong musukol nila, ba ba? Oh, wam ko kam sukol. Paminaw. Tinawad bitaw. Pero kung mo adto ta dito, unya, pangitaw na to. Yung pangita na to, makita na to sila. Doon ay tao, mutudlo nga mao na sila. Nya, akong itudlo nimo nga mao ka ng tawana. So sa diyang naibaw ka, nga mao ng tawana ka kung itudlo nimo, ha? Nga mao ng tawana mo nagkulatan ako. Ang imong buhaton, hinay-hinay kag lakaw. Nya mo paspas kag lakaw. Nya adto dito. Nya unsa na may sunod buhaton nimo? Oh, sa patay. Adi, dulon ako. Oh, dolo lagi nimo. Oh, akong dulon. Ya, pangutanon ko sila. Ya, kamu punta na. Oh, unsay hinungday kulatam kanila. Oh, mo niya mo ipangutan. Oh, mo nang punta na. Niya tapos nga mao ka nang iyong pangutana. Unsa may tapos sunod? Oh, unsa pa di kulatahon pud ako sila. Oh, sa ingon lang na kasayon mangulata ka. Tay. Ya, cool. Okay. Pagutan ta. Taga taghigayon nga imong tumog tingwa nga mangulata ka. Unsa may matabo kung ikaw ang makakulata? Oh, tagam siya. Kana lagi kung ikaw gyud ang makakulata niya. Pero idigduol nimo ikaw kulatahon. Kung musukol unsa man. Oh, tanaw na to og asa ko to ba abilidad. Di ay. Sa ato pa, ngilngay ka. Kaya na magawa, magamalok na. O niya, kung panalitan, doon ay armas. O niya, may bunot siya sa armas. Pagkatapos iyang gikak. Pagkatapos iyang gitio nimo. Pagkatapos niya, iya kang gipusay. Unsa man? Oh, swerte. Karon, moingon magkang way swerte. Moingon magkang wa kay swerte. Unsaon na ba lang? Kung wa kay swerte, sa ato pa, nagpasabot na nga, igo ka. Tumba ka. Pagkatumba nimo kadugo ka. Pag humananap, kirig ka. Pag kirig mo, patay ka. Okay. Ngayon saan naman lang akong pangandoy. Ang among pangandoy ni nanay nimo nga ikaw makahuman sa pag-eskwela, makaangkon, mahimo kang professional, unya makaangkon ka kurso. Sama na. Tay. Asa makamu padayon sa pag-eskwela? At tos minteryo. Tay, Pakol. Ay lang.
Ay lang ko balikas sa do. Oh. Ay lang ko balikas sa. Wa man kong balikas ni mo, tay. Ay, ngon ka, atay. Ita sa day. Kung sa gulit ko, medyan nga itong storya, tay. Di man. Mamagod na dungog na ko, mga atay. Bitaw, anak. Ayaw pang hilabot ng akong kahimtang. Okay, gini. Ay, kabalakan ako. Di ko gusto nga maghatag og problema nimo. Pinanggata ko gagod. Ha? Pinanggata ka, di ko musugot nga mo adto ta dito anang sitio Sambag. Dili. Di ko. Di ko gusto may tabok. Kasabot ka. Tay Pagol. Wa ko magtinalawan. Prangka lang do. Wa jud ko magtinalawan. Pero dahil ko gusto og kubot. Mabitaw to nga, wa man jud ko magtinalawan. Mao na nga wa jud ko magana sa pagsukol kay wa man ko matalaw. Kasabot ka? Wa ko magpanagan. Sudat sa na to, tay. O, panagan na yung umsok. Mao gani. To pugson mo jud ko nila. Nya. Pugson ko sukol. Oh, sukol May ka. kaisog man ko. Oh. May kaisog ko nga di kong sukol. Mao to nga. Gibaton na ginako akong kaisog. Wa ko magtinalawan. Labaw nang di ko gusto nga kamong nga akong mga anak moapils ko but maguba ang inyong kaugmaon. Di ba? Tay Pagol. Oh. Kung maguba ang inyong kaugmaon, unsa resulta? Nagusbat. Gusbat. Kung magusbat, unsa may resulta? Bati na mo. Kung bati na mo, awan ay ayo. Musa pakit unta mo. Ha? Kailangan para ko ang mga taong mapasakit ninyo. Kasabot ka? Rego, kisang pasakitin mo. Ha? Kit-on ka. Dila raway labon. Kita. Nyagway dila, tay. Dunggan. Kit-kito para ko. Hasta nga tuli. Balik sa eskwelahan. Ayaw huna-huna ang akong bunog. Tinuod ka, Manoy? O lagi. Nakita namin tatay. Ubagin ba to? Wa sa ni sukol. Wala. Huwag kay, di mo siya gusto gubot. Kisa man nagkulatan ni tatay. O, kisa pa, taga sitio Sambag. Adi ay ha? Sulngo na to. Usa? Sulngo na to. Pangitaon na to ang tao nga nagkulata kan tatay. O niya, huwag sulungan mo, sa may sunod may tabo. Huwag makita ni mo. Kulatahon na to. Kurtahan ni mo. O niya kung magkulata. Hoy, pagpuyo na lang. O nga naman, hadlok ka? Laki ka niya, mahadlok di ka, Manoy. Awa mahadlok. Pero di mo musugot sa tatay Pakol nga ato ng buhaton. Kung ato ang kulatahan, mayo man og mupatara lang na. Mubahas mo gina. Kaya kay mga bugoy mo na sila. Ako pa siguro gidong kabanta. O di ba, pusilan ta. Na, hadlok man noong ka, oy. Kung mamatay o patay ko, Mao na dili gusto ni tatay Pakol. Oh. Kay kung mahitabo na, di na na matuman ang ilang damgo o pangandoy ni nanay kredto nga makahuman tas to pag-eskwela. Oh, Manoy Al. Sir, sugdan na day nimo ang pagpakural sa napalit nimo nga yuta? Ako nang ipatrabaho para klaro og way makasud nga lain. Kay do namang goy miduol nako sir ba nga kun imo ko nung ipakural, imo ba ko nung hotdon gyud? Kay basin og wa na kuno sila'y kaagian. Wala kong hutda. Naibaw ko nga kung magpakural ka, ang moreklamo maugyod ang mga tao. Ilabi na sa agianan. Ang ilang mahimong reklamo, mao ang agianan. Mao gyud sir. Dili sila angay mabalaka. Tungod kay, binlanay ko og 4 meters sa palibot. Uy, salamat kay sir. Uy, Wa mo yun ay reklamo. Binlanan ako og 4 meters sa palibot. Aron, makagi ang tao og ang mga sakyan na. hala, uy, malipay gyud ang mga tao kon mahibaw-an na sir. Unya, musamot pa gyud ang ilang pagdaig nimo. Han? Nga naman. Oh, naibaw man sila nga naghatag kas mga tao og mga bugas dito sa ilang sityo. Tinood na. Pag karong hapon, manghatag sad ko sa kasikbit nga sityo sa akong yuta.
Hala, uy, salamat, sir. Uy, malipayod kay sila, anak, sir. Mao kini akong kinaiya. Makig-share gyud ko sa grasya nga naanak ko. La, uy, Ngadto sa mga kaigsuuna natong kabus. salamat kay sir, uy. Kabuutan, yun ni mo, sir, uy. Hello? Sir, Puldo, sir. Intoy. Sir, nag-abot na po ta diri, sir. May noon. Magayo na sad ka? Dili, sir, sir. Dili, sir, eh. Abi pa lang, baga na kitag naong. May nang kamatngon ka. Oh, nagtrabaho naman para kural. Intoy. Gipakural ko na ang yuta nga ko napalit. Og, may agiana ng mga tao. 4 meters ang akong gibilin sa palibot sa akong property. Mo ba? Sir, abin mo, sir, na, abin mo. Sa permiro mo na kung pagkakita niyo ba? Nagtuo ko nga, kontrabida ka sa mong kinabuhi. Pero, hulog ng langit mo, Deka. Pagka maayo na mong tao, uy! Aning kalibutan na, Intoy. Kinanglan nga magtisok ka og maayong binuhatan. Aron dili kay kalimtan sa katawan. Kana! Saludo ko ni mo na, sir. Ayan na, Oh, pagod. good. Asam di si Pakol, ha? Milagro nga, wala ko siya makita. Diri sa ilang maita. Ay, si Pakol? Hastang di malasa sa kong amigo, sir. Ay, Toy? nga naman. Nga na da ito, eh. Nabiktimas parigla. Ha? Gipariglahan. Gikulata. Nabunog. Unsa? Unsa? Lisod mo ko sa pagkaon. Sakit may ikaon. Tungkol kay naigo mo ngayon ba na ko sa kumo. Antos lang Pakol. Pailob lang. Bugo asa na ako. Masa ko kalikay sa pasumbag na ako. Pero kung nakalikay pa sa kun, basig samot pa noon. Musamot siya kasuko na ako. Musamot yung kalagot. Si Duna. Miabot na. Nagpatara lang katay. Oy, patara ko. Kasi yung mo. Likay man ko. Day? Likay ko, pero pag sukmang niya, igo bitaw ko. Unya, sunod. Wala ka mo paus di ay. Pailob lang ko, pailob lang. Mga nga, lakaw na tako. Pag lakaw na ko, laksyon na ko lakaw. Patiran bitaw ko niya. Nilihay ka. Igo yapon ko. Hapla ko. Unya. Pag hapla na ko, nga tinda na ko, kataglay, yabuman, was akong tinda na ko, mga to, bangon bitaw ko. Unya, sa dihan ni bangon ka, di bawas lagi ka. Kipunit na ko akong mga apol nga nayabo. Magpunit na ko, giuspetan ba ko niyag patid. Igo, gyapon tuwad, gyapon ko. Unya, wag ka mo bawas tay. Alagot na kayo ko. Kamang ko. Pangagot ang ipon ako sa kalagot ba. Iya pa yung kiingnan, sukol! Sukol! Singkahan pa ko! Nya, nisukol ka. Punit ako akong tinda. Nagpalayo ko. Stang. Sirit ko. Hiyabag ka tay ha. Ano? Nga nugod taong nagpalayo ka. Wag siya na ka nisukol di ay. Katalawan ko din mo oy. Mauwaw man sa tanimo. Doon na. Among amahan talawan. Pakauwaw man lang katay. Okay. So, mauwaw ka. Oo. Pero sa akong pagpakauwaw, anak, may mahayag mong kaugmaon. Unsa tay? Ha, nga nugod taon. Kung misukol pa ko, paminaw pa kayo, ha? Kung misukol pa ko tungkol sa kong kalagot, makikaway ko. Oh. Makikaway ko. O niya, kung makasuguro kong sukol, di narabadyo ko mundang. O kung ako siyang mapatay. Kung ako siyang mapatay, asa magkapaingon? Agoy, mapriso ko. Ay, Pakol. O kung mapriso ko, kamo, unsa may tabo ninyo? Mahunong kamo sa inyong pag-eskwela, ha? O kay mahunong naman kamo sa inyong pag-eskwela, asa na lang mo paingon, ha? Wa mo'y kursong gigunitan, ang may tabo niya na maninda mo ginamos ug maninda mo apple pares nako. Ha? Tay Pakol. May magdaghalinan mo pares nako kay inayon ko,
Muling ang mga tao, o mopilit na ako, mapalit na rin sa kontinda. Pero kamo, mo na nga usahay, balag tawgon ko ninyong talawan. Basta ang importante nga kubuhi o gawas nun para makapangita og kwarta para makahuman mo sa inyong pag-eskwela, sa inyong pagtuon aron mahimo ka mong professional. Dili mo parehas nako. Okay. Dapat tayo nakarason sad ka. Oh, tinuod na. Mauna diha. Wag gyud ko masayop nga musugot to nga mahimo kang bodyguard. Ha? Kay ang trabaho sa bodyguard tay, mao ang pagkaabtik, pagkaisog ug andam nga manalipod sa iyang gibantayan. Oo. Ingon ko anak ninyo dana, ha? Ya, ingon anak. Kire sa atong pamilya. Ako'y bodyguard ninyo. Suwayo. Suway, pakita ko niyo. Madunay yung pasakit ninyo. Di ba pakita o mo mura kong leon nga makikaway? Leon. takol. Leon ko. Ha? Kasabot ka? Panalip lang mo kutob sa kong mahimo. Pagaras yung panit. Ayaw lang paburot. Ha? Paburot ka ganib na. Huwag magkagaros sa inyong panit. Tumani na pa kayo. Ingon mo na nako kapinanggaw eh. Bahalag magkaon kog kinamus inyo humba. Bahalag magkaon kog inununan inyo inasal. Oh, okay ra ko anak. Namoy-boy ka tay? Wow, muy ka taon nga. Kabright niyo makasabot man mo. Ha? Buy-buyon din mo kasabot man mo. Wa, ni pasabot ra ko ninyo. Hinaot nga makasabot sad mo. Og ayaw pakyasa ang pangandoy sa inyong nanay nga mahimo kang professional do na. Ipasalig ko na tay. Yan ako sa sitio Sambag. Kinsa ka ng mga tawhana ang nagparigla kang tatay. Oh, naitindasunan. Magpalit ko niya og isuoter. Daang panid. Ang karon wa pa man gyud na uli is dudungal. Nuna! Tay, Nuna! unsa man nga naman tay? Asa mas manoy nimo? Nganong wa pa na uli? Ambot lang tay uy. Aw, tingali tuto siya mga amigo. Tawag ko no siyang cellphone. Mangunta na. Kung asa na siya. Oh tay, tawagan ako. Asa no? Sa nung rasa ron? Mabii na. Wa pa gyud siya na uli. Da, si tatay uy, ano to kabalakis manoy uy, dako na magutugod. Bisa na. Nitaangay mo kumpiyansa kay karong panahon na. Lisod kay mong kumpiyansa ka. Na, mo na ni Ron. Di makontak yung cellphone tay. Ayaw gunong eh. Tawag gyud. Kapoy sig tawag og balik kung di makontak tay uy. Ahak mo eh. Asa ka siya? Nahulog na akong inom na isuoter na. Minga man. Buwangat mo. Anong ko makakubra? Ang batan ng gitukul anang nakukas. Ubay patik sa lawas. Mo kasaan mo. Iyang gito kang batan. Asa liging kalasan tak asa. Hurot na. Yung kabuwak. Aray. Kahigay ka, ha? Niyaba! Tagpo na kubra, uy. Ganto na. Kita, uy. Ayaw pala sir. Matanong magina. Bisa gasong kamot. Uy, karisgado ko di mo do. Uyabog pa ka do, uy. Mangilabot man ka na ako. Hinaykan yan ano mo, sir. O gusto ka nga ikaw ang mangkong sa kong kasuko? Ha? Pinita! Oops! Ayaw, sir. Ay, kilikay na. Yeah. Kabaw nga daw, ikatulog kang akong kulatahon nun karon. Ikatulog kang maigo sa kong kamot. Una katong titirog apple. Nga sige lang, apple, Si Pakol! Ha? Ikaw rin nagkulatan na itong pakol, sir. Oh! Ako yung gulata ito ba? Daman. Saan niya, sir? Adi. Wow, siya. Di lang siya musulti nga akong pangutan-on. Pangutan ako na di siya mutingog.
Usap lagi pangutana naman niya, sir. Iya, dagan nagstorya. Niya ako ipangutana. Kung tinuod ba yun nga nahalinan si Mayta o yuta, di man mo tugan. Ako naglagot ko. Birahan ko bitaw. Kamang-kamang eh. Kamang-kamang o garon. Kining batan o na sang laki. Kini. Ang tungong sa hantak gisolo. Awa manghatag mo sa... Hatagang leksyon! Dako ni mo glawas sa likag tuong santak. Uy, do. Nakaon kong sili sa mong gisulti, ha? Nahangan ko, ha? Dako ni mo glawas, pakilimos kas kalas ng santak. Kinip, top! Top! Kiniyayam! Barag mo ka, sir. Sige, chamba. Ha? Chamba na. Chamba, bitaw. Chamba. Chamba na, chamba kinip. Pap! Agay! Agay! Oh, hagba ka lagi. Ha? Da, Merisi! Da, tulatan daw ko. Siguro, da, kaya pala eh. Da! Salamat. Taon nga nas palibot. Musipat ako. Dara ka plete, oh. Salamat. Uy, stati pakul. Bitay. Nganong karon ka lang? Nalangan ako tay. May importante gibuhat. Mao ba? Wa pa ka ni pahuway. Di na pa. Mamaligya ba kong balotron? Oh, alas 9 na. Naginauto na ako ang oras do. Hangtod sa alaunas kadlawon. Sige, amping tay. Balut! Palit na mo! Balut! Naida ka nagtapok sa tindahan ni Mayta. Padol ko. Ay, husto. Mao ni ang mga trabante sa naghimog kural. Basin pa rin mamalit ni sila. Palit na mo! Balut! Bay! Dali, bay! Balik, bay! Oh, yeah, salamat ni isang pitago. Salamat kay mamalit sila. Iplata na. Ah, Akong bayaran pa kon. na si Sir Poldo. Sir, salamat kay sir ha. Iphatan na. Oh, sir. Pila ang tanan akong bayranan? 20 ka buok, sir. Pila? Kuha na sir, kining 400 lang. 400. Akay! Uy, Oh. Uy, may nagsangpit ni mo pa kon. mauni ang nagkulatan ako. May kinagkita tado. Ah, Nagsugo kag tao nga ipakulata ko. Ha? ha? Unsa? Ako nagsugog tao? Oh! Nanimaos ka na ako? Ha? Pakul! Sir, nga man taong kumahibaw ng imong kipanulti taon? Yay, Wa ba? Honest pa, wa yan. Anis, Oo. ha? Nagsugo kag tao nga ipakulata ko. Taro ka? Ay, murag dili jud ko makahimo na. Eh, paminaw ha. Yeah. Kinsa man taong kumusugog tao nga ipakulata ka, ha? Hilam! Oh, no, pailumon ta. Ipasabutan nimo kay nagduda man kana ko nga ako nanuhol kong tao. Ibaw ka, kung manugo tag tao nga ipakulata ka, kanang tawhan nga atong sulan, mangayo bayad, di ba? Ni man na iyanong musugot kung atong sugoon. Mangayo, suhol. Nga unsa may ko ikhatag. Antos mga ni kong paninda, antos mga ni kong suroy, bisag kapoy, ha? Bisag mauwanan ta, bisag mainitan ta, para makakwarta lang ko. Unya, manugo na nung kong tao nga mukulata nimo. Yeah, explicar ba yun? Tural, kinala mo speaker ko, kaya abi pa lang, dili, kinala mo pasabot sa ko sa akong bahin, ha? Ang akong ipanuhol og tao, kung mao magaling tuyo na ko,
Oh, ako nalay mo himo. Ay, kanina. Oh, Kanina. nukad ra ba? Unya, hindi mo ka masukol, ha? Iya mata. Sukol! Ah. Karon, ipahita. Ipakita imong kaisog do. Ipakita ko. Pagkita! Ha? Ako lang! Ikaw na lang! Wa magagamanugo! Ikaw lang! Dali! Dali! Kalit sa. Isa, ano, ingkri naman ka. Kisa ti bangani mo? Si pangutan, ako si Kubra. Ah, kubra. Ha? Kubra ko do. Kubra, Oh! ikaw ba? Tabang pa ka na ako nga dunay utangan ako, mangubra ka? Kuyo pagkapalindan ako, kakwarta pa ta. Bugal-bugalan mo kung name, ha? Unsa? Oh, Iyay, ha? kubra man kayo mo nga. Kuyo na ako, doon naman nangutan ako, ikaw mo yung kubra. Dili kay bagita kag away. Ha? Mabunog ta na, mabunog ta. Ha? Pero tan-on ako, tanaw sa nitabo ni mo, na black eye ka, no? Tungod atong batan undo. Di kulata ko. Kinsa nagkulata ni mo? Huwag mo kaila. Huwag mo kaila. Wa ka kaila? Wa. Mao na ipagtuludan nga imong nakatunan, Cobra. Ah, mo na gingon sa in English ba kay bawo mo kog basa mo kana? Lesson learned. Iyay, listen nun de, ha? Lesson learned. Sabi nagatunan ako ato. Unsa man, ha? Naay panultihon nga nagkanayon. Ayaw buhata sa uban ang dili gusto nga buhaton sa uban diha nimo. Mao na diha. Ang tap-tap na, ha? Kalit lang. Action na ba na yun? Kalit lang. Diyot lang. Na, nisulti na, sir. Naminaw rin Oh, na, ha? ikaw. Nga naman, ha? Ay, Tataon na kang naminaw sa inyong istorya. Sprikitek ang dako. oh, nanak. Magawas na niya yung sprikitik. Mura mag sa paminaw na ko. Ikaw ang haod. Og astig-astig pa, ha? Oh, siyempre. Yan saman. Ha? Saman. Okay ka? Kaod pagkagbalot may pa. Kana, nindot Sa ba? to? Sa to? Ha? Sa to? Eh, kausag balot. Kung di ka mukha o balot. Sige. Sir, Puldo, ato na lang ko. Mula ka na ko. Uy, mapata mo man! Ay, gunitan ko. Mapata mo man. Kubra. Ayaw taon, kubra. Di lagi ko gusto gubo taon, kubra. Nga no magyug ka? Nga gusto magyug ka gubot. Ako do. Ay. Gusto ko gubot. Gusto ko ipaungang na ko ang galagot tungod kay wa ko magabaw sa itong batanon. Ha? Nanikulatan ako. Haba kong mata. Black eye ko. Oh. Nakuyapan ko. Tungod sa kakusog ko mo ito. Kitsa man to. Nagkaduo lang atong naong, ato na lang hangkan. Bastos. Ay, nakabawas na ka. Atong, ang imong kaisok, atong bawsan sa kaayo. Ang ako na ipahimong tani mo? Gusto lagi kong pahungaw doon. Gusto kong pahungaw sa kong kalagot. Lagot na ko. Sir Poldo, nagkasaksi dyo ka. Saksi ka, Sir Poldo, saksi ka. Bueno. Aron ka matagbaw do. Watag kog premyo. Sa may premyo. Ha? Sa may Watag premyo. kog 5,000. Kinsa ang mo daog. Kung magsukmagay mo. Yaman, Travis. Tabang pa madua. Ay. 5,000? Ha? Ari! Kami sir, mo magsumbagay? Kamo pakol. O kinsay nga ni Modo? Sig magpangutan. Kubra lagi ko. Ako si Kubra. Kubra. Mahimuro ng wati. Sokol ka pakol? 5,000. Kining ako sir, kinang tinarong na magitaw ning ako ba. Ako pahiyom lang ko, katawa lang ko. Di lang gyud ko na sir. Di lagi ko gusto gubot taon sir. Di ko gusto gubot. Nga kay gusto man siya. Kanang 5,000 sir. Matay nagtuo ko niya, di mo na paigo kung mga bunog mi ana sir. 5,000 lang. Prikitek. Alapon anak ko. Himuon akong 10,000. Okay. 10,000. Patik, sir! Sir, patik. Okay kayo. Nindot nila. Makapasamot ni sa akong kadasig. Mo pa'y naglagot kong daan. Ha? Punaan pa yung premyo. Iyay. O samot ka agresibo kung lawasan eh. Ikaw, Bakul. Butang na tinda na mo, Dok. Butang na. 10,000 na ni. Butang na yun. Ayaw lagi taon. Ayaw taon pamugos. Bida. Ay, sus. Ayay. Okay. Para madasig. Para kong madlok na. 10,000 sa mudaog, 5,000 sa mapilde. Kana, sir. Kana. Oh. Naanak kay 5,000, Bakul. Naanak kay 5,000. Dida. Nga nung pugson magita.
Nganong pugson kita! Ayay! Pinap! Ayaw lagi paglakaw! Adto na ko, adto na lagi ko, adto na lagi. Atik-atik na Adto na lagi ko. Ayaw lagi paglakaw! Magsumbag guys ata! Di lagi Natigin ko. si Mil! Singkoy mo aji sa kuha! Sige na, sige na! Di Sige na! lagi ko, mamugos gina, mamugos gina. Sige na! Di gyud ka? Di gyud ka? Kinip! Ay! Di gyud ka? ha? Oy, o sana? O sana pa, Col? Na-sprikitik na ka. Musukol ka o dili? Bida, oy. Sakit ba na, kubra. Oh, Sakit ba, kubra? kumara ni mo na ikaw. Sakit ba? Ha? Sakit. Pes, gitun ka? Parang sukul ka? Sukul! Igo pa yugo. Igo. Giyagi ka. Osbe ko no. Away ko. Osbe ka no. Osbe ka na. Kira. Osbe. Okay. Katawa na. Katawa. Abi ka na kay Igo. Osbe ka no. Osbe ka no. Osbe ka no. Ops! Kana, lingay na ka. Wala kay Igo. Continue na. Continue din ha. Ang aman og magpatara ko. Sakit na kay Cobra. O, pes, niya ba? Up. Yoy, Ah. kumaon na kumulingay ha. Kani, ganahan di ko ani. Okay. Dali. Nakatanaw si Sir Poldo. Yahey! Kanay. Kana pa, Col! Lihay pa! Lihay! Sana. Ni Mills ka? Animals ha. Ha? Kantigon mong lihay ko do. Maro di ka? Sobo rin ako, bro. Unsay pagtuo mo na ako? Ano ako? Ulol? Tagalog ka pa ha? Ha? Alam ko ng galaw mo. Nigarag Tagalog ay. Tindiro na balot ay, ang bagiro mo. Tinira ko balot. Pero nabasahan ako na sa puto, sa buwad, alam ko ng galaw mo. Ha? Yeah. Kadiyot lang. Naman. Nagsugod na mo. Pues, tibawaso ninyo. Ipatiwas ay. Okay, sir. Basta, tinumpagit yung mong premyo, ha? Oh, Ha? muhatag kog premyo. Ay, muhatag na sa Nia. Pakit-on tamo sa akong kwarta. Kine. Kining usa ka bandol. 10,000 pesos ni. Duha ni ka bandol. Sinaw kayo? Sinaw Sinaw pas kang manang. I-premyo ko na yung usa ka bandol. Okay. Yeah. Nya ka nang usa ka bandol, Jis. Kaya po na, kuhaan mo na, 15 lang mo. Ang imong ihatag, 15 tanan, 15,000. Kana, mo na husto. Kana. 5 ang mapildi. Hindi 5. Nya, Daog madaog, G's. Imo pang kitabangan, ha? Sir Poldo, Ha? kung muhatag ka mag-premyo, Sir Poldo, ay lang nang sumbagay. Uy, kay mga bunog magutanagon. Uy, mani gusto ni sir, do. Usa, ay pagpagot niya kasi mo bayan na to. Padayon nun, tami. Ay, nanukad na ka. Ang ako ba? Hindi mo. Hindi mo. Sukol! Unsa to? Sukol! Maita. Ako ha? Ganiya pa ko nagtanaw ha? Ipakita sa kuno ng imo pagkalalaki, bi? Unsa to? Mao na pakol. Pagkita ko na yung pagkalalaki. Dali pakol, pagkita rin. Mo na gusto ni mo ipakita na akong pagkalalaki, why problema? Hubon ko ni. Hoy! Nabuangay! Aksyon nagkagupo siya mga kasunis, do. Ha? Ano na akong ipakita ni mo nga akong pagkalalaki, Cobra? Tanaw ka? Buwang si pagdoon ng bayot ko, ha? Ha? Gipayot! Ay, gipayutan. Gipayutan ka na ko! Hanggang magkakapakol? Sukol, oy! Ayaw paghubo, diha? Di na. Lagot na kayo ni. Seryoso, kining. Asaman, pugson dyo ko ninyo. Sukol ba? Sir, Poldo. Sama, tinuda na kining may premyo? Premyohan ta mo. Ang mo surrender, pilde. Ang mo undang, pilde. Okay? Mao ba? Ikaw, Saman, Cobra, okay ka? Ay, pangutan. Ang ganihara kong gusto. Sus, Poldo. Ay, Poldo. Pakul! Sus, naman pakul. Sige na, pakol! Sukol! Di ay ha. Tagi ko sa minuto. Kay mag-ampo una ko. Tinuod ka man, uy. Oh. Gikulata na ko itong nagkulata na ya. Piyapan god. Naibawas tatay. Untuk kibaw. Unya, di ka tumagdumot ni mo. Ano mo tayo magdumot siya? Sukol sa kunya. Sa gasa pa may gabot.
Uy, tingalig liputan ka ha. Aw, ay swerte. Basta kay, gi ka panimaw sa nalagos tatay, Pakol. Aw, kung diha pa ko. Tabang sa kukulata ato manoy, uy. Bisan to, rog, ingon ana alas tatay, pero di ko makatugot nga doon na rin mudawdaog na niya. Manoy. Sir, pero balik kami, sundin na lang yung sangka. Sumagay. Unsa man, Pakol? Ah. Andan ka na? Ginawas ako. Nangapaman ka? Sa mga kadigit ka masukol? Kuan kining managana magugo tingalig dunay madiskusya namong duha aning kubra ba. ay, kabugilugin mo manulti pa ko ay. Piniyara ko nagpaabot mo, si Buding pasabot hakol. Unsa? Minaw kubra, minaw ha. Tingalig sa atong panagsumbagay ba. May gogo. Oh, Kuyapan ko. nya, Nga tiwasan ko nimo. Luoy kay nga akong mga anak, di ba? sakto sad. Oh, Ay, mao na. Pakol. Ipakita ko nun ako, be. Nga maantigo kang manalipod sa imong kaugalingon? Kaya ang kining ako hadlok man ko. Prangka magasulti hadlok ko kay kung simba ko kinis ko bra maigo sa nis kong kumo. Kusog-kusog ra ba ni kubra? Tingalig ang ako ba kusog-kusog magig tingalig may tabuon niya. Dagkutan ka lang unya kandila. Ay, huwag ka kita nakukun. Ay, ay. Kuha nakikukun. Ay, ay. Huwag kahilas ni mo. Mahadlok. Mura na taon. kong hilboy do. Kita ha? Mahadlok lagi taon ko nga madiskasya ka. Ay, ipakita mo kay Sulo. Ipakita mo ka. Abilidad mo sa pagkikaway. Sige na. Sige na. Mao ba? Sige na. Sige na. Kubra! Ay. Gipugos ka na gyud, Pakol. Spreketek on saman, di gyud ka? Pakol. Ayong pakauaw, oy. Maita. Sukol. Ano ba? Ginawas ako. Gusto kay kong kalino. Pero kung gusto gyud ka, kubra! Ay, ay, kani. Kani. Sige! Pero, sultian talaga daan. Nagkanagyaw. Patyon tikas kutas og sapiang. Unsa? Unsay patyo nimo siya sa kutas ug piyang ba? Sige, padol! Padol! Oh, oh. Doon ako. Doon nakikuli mo do. Oh, Pagunita na kong kusnaong ni mo. ano? Nganong maldito mangyod ka? Agay! Anong ginusi ni mo kung itong gando? Agay! Di ayaw pag minal dito. Agay! Akong bunga! Ay! Agay! Spreketek, bayot ka di ay, Pakol? Bayot ka? Ginoo ko nimo, Pakol. Hala, bayot di ay na siya? Agay kul! Agay kul! Agay kul! Bayo tay ko, bayo tay ko. Kini eh. Agay! Agay! Ako kita kayo magkikumot! Agay! Agay! Sapa ka diha kun oy? Anak ka? Oh, lain liktan ko ning imong ilong. Agay! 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 Kita ko eh! Lubagon pag ko pag-usab ang imong nga tunggan aron sakto ka heater. Agay! Agay! Kul! Ayay! Isog na gyud ka. Ayay! Isog na gyud ka. Ha, kung saman, isog na gyud ka. Ha? Karoon kang pagkula ka! Dugmukon! Hindi kang pagkula ka! Dugmukon? Dugmukon! Hindi ka pinagi sa akong kamot! Dugmokon ko nimo. Oh, dugmukon! Hindi ka! Unsa ipagtuo mo nako tamatis nga humok lang dugmokon? Ha? Tamatis ko. Hindi, nagkana ng istorya kinip! Ops, ops, Agay! Ha? Nana ko sa mong loyo, nana ko sa mong loyo. Sa akong liyo, no? Gigag ko sa naka nako. Hagka na ko imong tingkoy, kubra. Kagilo ko na ko, Loy! Gilok ang kubungot, ini pa. Aron di ka gilukan, akong suntuyo ni mong lubot. Ako! Agay! Sana. Agay! Isuntoy naman kong lubot ko. Kalaom rin ni mong lubot, eh. Bastos ka! Bastos ka! Kumutuntik ka! Malingaw ka na. Nalingaw ko. Naglagot nagmaayo si Cobra. Unsa na? Gisakitan pa, sakit pa imong lubot nga kung gisuntoy. Sakit kayo! Okay. Buragan ko! Hoy! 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 Hala, midaga si Pakol. Og
Na siya tungod sa kahoy nga Jamelina. Ayaw pagdagan! Bukton di ka! Ay, gigukod ni Cobra si Pakol. Oh, sir. Og, hala, tanawa. Oops! Oh, Uy, Diyan ako. milukso si Pakol. Og nikapyot sa sanga sa Jimelina. hala, sir, tanawa. Giluksuhan niya si Cobra. O may ta. Pero si Pakol, nikapyot. Og nikatkat sa kahoy. Bisa ka asa ka no? Apaso di ka no? Apaso di ka! Hala. Hala, may luksog, may kapyot si Cobra sa Jamelina. Og nikatkat pod si Cobra. Hala, tanawa ko si Pakol, sir. May luksog na sa siya og tuwa. Ay, hala. Ay, mitapon siya sa lain nga sanga, sir. Spreketek. Naimuot ko. Murag nakita na ko starsan sa gibuhat ni Pakol. Paso di ka! Naunsa mo ni si Pakol, uy. Milukso sab si Cobra. Og nitapon sa pikas sangas kahoy. Og si Pakol, nilukso og nibalin sa laing sanga sa kahoy. Og tanawa, sir. Ay, si Pakol. Agoy tanawa na gud, oh. Milingkod sa sanga sa kahoy, oh. Jadi mo di ko! Pastilan, nang hinambid pa. Tuod. Nalingaw ko. Ang videohan ako sila. Sige. Bijoy dayon, sir. Ani ana. Tanawa, sir. Ala, may lukso si Cobra. Uy, tuwa na ay. Tuwa siya paingat sa nahimutangan ni Pakol. Oops! Ulokso ko. Oops! At tuwa na, may lukso na gid si Pakol. Ala, may lukso na gid siya. O, mitapo na sab siya sa pikas nga. Animal ka bakol! Putas na kayo! Naog dire! Gokon! Gopher, Cobra! Gopher, Cobra! Gokon! Bukton na po di ka! Bukton na po di ka! Buwos! Di tiga unungan, Kol! Paingon ako ni mo! Dali po! Oops! Agpas yung Basta magunitan di ka, Kol! Tukon di ka, Kol! Dali, padoon. Ayun, sige, istorya. Doon lagi ko ni mo, Kol! Doon lagi ko ni mo! Diwal mo lang dila ni mo. Oops! Karon, nikapyo to sa kusbagon, Cobra. Nikapyo kusbagon. Kita ka na ko? Kapyo ko. Oh, bagon! Go. Oops, bulag yun ako. Yan ako na eh. Animal ka! Kapyo kusbagon. Kapiyot kas bagon! Oh, Nitabog nitong bukas pika sa sanga! Iyay! Nakinag-video ko. Iyay! Buang gigakol! Mugkapiyot mo ko ana sa bangon! Sa bagon, sir! Kapyot. Okay, niya! Oops! Karon, paingon ako ni mo, Kol! Paingon ako ni mo, Kol! Doon lagi ko ni mo! Hanaan ako! Agpaso di ka! Oops! Uy! Naputol ang bagon! Animal! Spreketek. Unsa man? Surrender na ka, Cobra? Surrender na ka? Surrender! Wapagay ko kayapi! Kana mo kayapan ko, surrender ko na! Di ko mo surrender, sir! Di! Anya, padayon pa ka. Saman! Cobra! Oh! Sokol ka po ka? Kawa lang ka? Di na ka sokol. Sa? Di na ka sokol. Buang ni mo! Pabuta ko niya! Pabuta ko! Bangon. Agay, kasakit sa kutungan! May pagkaigos bato sa diyang nahug ko! Agay! Kaya pa niyo? Sulti lang good kung dili na kaya. Surrender na lang, surrender! Ilagi ko mo surrender, Kol! Kanao ka, Kol! Di apa kontre? Kanao diri! Kanao! Di ko mo surrender! Arele! Naog ko! Oops! Yan ako. Tanawa, sir, Puldo. Yan, ora ka ayong miambak si Pakol gikan sa sanga sa kahoy. Ura yun siya og si Tarzan. Onsa na? Sige pa na? Sige pa ba? Sige ba? Anong dili ko, dre? Mao pa, ha? Ugaman. Kumbati? Kumbati og mayo! Kumbati, ha? Wapag gani ka kabangon diha.
Agya ka pagani ka. Kumbati ka na. Sakit man. Dali. Be, kano. Be, bangon ko. Baro ko no. Agay. Madi ka. Simunta ko lubot. Ang daw ka. Imo ko kipasimbot sa mga Bangon. Kahugaw ni Mugduwa, do. Pagkikaway na ko. Hugaw ba? O, speak mo to. Bau. Agay. Ariga. Tanaw. Ano ni Arema ka? Kumbati pa ka. Ay, muram kong napiang sa nahug ko diyang. Nahug ko ba? Sa diyang naputo lang ba? Bagon ba? Agay. Kung maon ka na, di na magsilbi. Ay. Hindi ka na. Silverdo! Surrender na ito ang kontra na ko, di na mahimo. Napiang. Unsa naman? Napiang. Ay, magliso kong barog, sir. Napiang ko. Bawas kong lubot. Pakol. Kung maot ka na. Daog si Pakol. Bra. Sorry kayo, bra. Nidaog ko nga uwag ko kabunog gikan sa kumakamot. Kapabunog gikan sa kumakamot. Di ba? Pero napiang lang ko. Mao na, di ba? Sir, protesta lang ko, sir. Ayaw siya pa sir. Tungkol kay... Huwag mo ko mapildi sa sukmag, guys, sir. Napiang naman ko. Sprikitek. Sorry, Cobra. Nalupigan lang kas pamaagi ni Pakol. Siya ang nidaog. Wa ko magtuo pa kulda nga mao to imong lihok. Tanaw na ko no murag gyud kag unggoy nga daling makakatkat sa kahoy ba. Unya nagtapon-tapon pa gyud kag lukso paingon sa laing mga sanga. Tinoda. Nagtapon-tapon ko pa. Lukso bang. Wa agyod makagaras si Cobra nako. Ma? Og saludo kay ko nimo Pakol. Ay, amatra. Ni saludo ka sa kung pagkatalawan? Pakol. Abi, sultiante ka lang, Maita, no? Ako, hindi ko gusto mong pasakit sa kung isi katao. Pero ang uban, sayon kay nila nga mo pasakit sa ilang isa katao. Pakol. Sprikitek. Nang imong 5,000, Cobra. Salamat, sir. Agay. Saon, pildi man ka. Sir, punila ni gamay, sir. Kaya magpa-x-ray pa ko sa kulto, sir. Tingaling na unsan ni basing na nibali, sir ba? Kundi akong bakbon, sir. Basing nabali na akong bakbon. Binako, magpa-x-ray ka sa ngipon. Halalala. Pon, antika. Yogoy! Karon Pakol. Niya na nga akong premyo nimo. Tinuod gina mo premyo ka, sir? Nga taga may mong premyo? Of course. Nakasulti na ako. Kinahanglan nga akong tumanon. Oy, salamat kay sir. O, ikaw, Cobra, saan maga? Yeah. Nidaog man ko. Pero, klaro kayo nga, wadyo ko kasukmag nimo. Di ba? Lagi. Wa ako kasukmag nimo. Hilom do. Petraso pa ka na ko. Tanasad. Bahad na sad. Okay. Hey, kakapoy ba nimo, Cobra? Sige lang po. Ako di ko gusto ka pasakit og tao, pero sige lang ka na ko. Diya karon sa resulta nimo. Ha? Pia lang ka. Ang kontra nimo bagon ra. ang bagon ra kinagpiang nimo, ha? Ikaw mo katawa ka kay ba mo jud ka nga ang bagon ra kontra bagon ra kontra nimo. Sige lang gyapon ka. Pero kung mao na gusto nimo nga ikaw mayong gyapon kang dura kay atraso ko nimo, away problema. Pero unaw na as makadaghan tungod kay napiang magani ka nga wa ti ka pasakiti. Unsa na ka no? Umugamit kusog na ko, no? Sa? Tay. Nganong karon ka lang? Langan ko kay palit ko manok inasal. Bisaya ni, para ninyo. Sa tay? Manok inasal, Inasal? Bisaya, oo. Inasal? Iba ko paborito ni ninyo. Palit ko kinasal. Kakwarta mo ko do, naka-gismil ko do. Unsa? Usa? Gismil? Gismil. Diin kag gismil. Nanulis ka? Do na. Ha? Kung sa gisultin mo? Nga ako, nanulis. Bitaw tay.
Di ka nang katidara. Ha? Manindara magkakagbalot. Oo. Kuya, makaabot na yung 10,000. Mga anak, bisag ingon lang inyong tatay ba? Pero sultihan ka. Wag gina sa una nak. Wag gina sa akong bokabularyo nga manulis ko. Di may tabong manulis ko do. Hindi, dili yun. Unya, diin man ka ng 10,000 pesos? Nakapremyo ko. Ha? Nakapremyo ka? Kapremyo. O sino ka premium tayo? Nakapremyo ko. Nakapremyo ko sa among paragsangka ni Cobra. Ha? Kubra? Kubra? Ang gikulatan ni Manoy Al? Doon na. Amom ka. Pero misulti mo ka na. Ala, sorry Manoy. Nakalitan ko pagkadungog sa nga nga kubra. Mao tong nakasumpay ko. Nga, maunang tawhana ang imong gikulata. Al. Dinaw na do. Tay. Unsa man? Pastel na tao na eh. Kasi mong kag-atay na ako eh. Ay taong kong balik ka sa do. Wala kita kabalik. Wala, pag kong manok bisaya, ano sa, balik ka sun pati na mong atay na mo. Wala kita akong kabalik ka sa tay. Kung ningon lang ko ba nga, tay, ano ba? Karan, sulti lang gusto tinod. Klaro? Nga imong gikulata si Cobra? Ay, kato maghang tao nga, daghan og patik sa iyang lawas, na usa kabitin. Oh, mauna si Cobra. Oh, Siya. ug siya ang nagkulatan ni mo tay, di ba? Ha? Ay, lago paglimod tay. Kay siya mismo ni angkon nga, usa ka sa iyang gikulata. Oh, nisulti na siya nga usa ko si gikulata. Oo. Oh, may ko na kung tinuuna. Uog gipanimaos na katay. Pero wa ko magsugo nga imo ng buhaton. Ala, wa ko magsugo nimo. Nganong imo man gibuhat? Ay, bisan ug wa ka magsugo tay. Pero pagkangan nga ako imong anak, Oo. gisakitan ko. Sa dahil naibaw anak ko nga gikulata ka. Kisa may malipay na. Ikaw na tay. Malipay day ka na. Kung pananglit, ako kulatahon pug ko. Ha? Masugot lang day ka. Nak, sultihan ka. Sa ako nagikaingon kanimo. Kung kamo gani ang pasakitan, kung kamo gani ang hilabtan, bisag ko siyo mo lang mo. Ha? Panalibdan tamukutol sa kumahimo. Makik-away ko sa usa ka mabangis nga leon. Ha? Pasway, basta hilabtan mo. Pagkito na mo. Naramday na day. Oh. Puto nga pagibaw na ko sa diyang nabati na ko nga siyas kubra. Oh. Abusado man na kayo ng tawhana. Kaya iya kang gikulata. Oo. Iwan, iyang gikulata batanon ba? Katong batanon. Gikulata niya batanon. Oo. Nganong gikulata niya batanon? Ay, gikulata niya batanon lagi. Nga si Juan, katong tigpakalas masantak pa. Oh. Iya magikulata. Kaya wa magahatag sa tunga to niya. Oh, mao ba? Oo. Oo, malas to ha. Maita. Di lang ko magdugay, ha? Mauli na lang ko. Sige sir. Og niya, dawatan ni. Donuts? Donut ka na. Ako naghihapit. Ako ginang gipalit para nimo. Uy, unsa sir? Ay, maikog ba yata ni mo sir? Uy, Ayaw ka ikog. Tungod kay sa dili madugay. Ikaw ang akong manager. Ikaw ang magduma diri sa akong katigayunan. ay, ayaw lang taon sir. Uy, ayaw lang ko. Wa man ko'y kabang kaagan anak ko. Sayon ragyod ang imong trabaho, Maita. Ang imong gimbuhaton mao ragyod ang pag-ihap sa kwarta unya og pagpaningil sa mga makautang. Sir Poldo, Basta akong gusto nga ikaw ang himuon akong manager. sir, ayaw lang ko ng manager sir. Uy, himuan lang hinon kong tigpaningil. Sprikitek! Ikaw ang magmonitor unya sa mga manag-abang unya dinhi sa akong building o sa mga taong akong pabantayon diri. Ikaw, Maita. O karong Sabado, magpa-feeding ko diri. Ikaw gihapon ang muda. Feeding? Mutabang ko para sa mga kabatanunan, mga kabataan. Kinanglan nga why mamalnori sa mga kabataan. Mag-feeding ta.
sakto na na, Brad. Maulian ka kuha niya kung paggapiang na ko, Brad. Oo, ulian ka na. Ay, Ulian ka. Ulian nga ikaw sa kabaga mangi. Oh, sohi mango, sohi. Ay ko manghilot. Brad, trabante ka rehas ka ng gihimo nga koral. Oo, tramandi ko na eh. Oh. Cellphone to. Nga maon na nga palit ayuta, aning maita. Oh, Brad. Libo ko ni mo, Brad. Bayot ka nga bungi sa. Mga ni Way. Okay. Mawa? Oo. Unsa? Milyonaryo na maita. Milyonaryo. Salamat, amigo. Kanina, bingin ka kadakit. Pero, dadyan nito, hindi ko milyonaryo at ka natalimaita. Ilipay lagi ka. Libog ko na. Oo, natural. Malipay ta. Kung masinso niya itong mga higala, di ba? Nato, na nga na maita ko yung nato. Milyonaryo. Ay. Sige, salamat, migo, ha. Brad, sige, rin ako, Brad. Okay. Ang sakitan, nanipay. Ay pagkamuang ako, ngano na nami man ako. Nga nato na milyonaryo na timay na. O ang ako. Ang pagkatamian ng nako. Okay. Milyonarya na di kami ta. Milyonarya? Good. Labing maayo, Maita. Nga milyonarya ka. Ang basin, makabahin ka na mo, di ba? Bahinigin mi, Maita. Aron di kami malain ni mo. Mao na daw na ang nitabo. Mao na itidot ani. Ha? Para may bawo po nga wa ko manulis. Ka-premyo ko. Buang nga ko di ay tay. Gipugos kida ay kanila? Gipugos ko nila. Balibad man ko nila. Tungod kay gusto magkukalinaw, di mo ko gusto kubot. Gipugos mo ko. Mao to. Pero, napil din ako katong kubra nga wa ko makabunog kaniya. Kay, di medyo ko gustong umbasakit og ako ni si Karao. Dili, good. Tay Pakul. Mao na nga ikaw, Al. Ha? Ikaw do. Anak, hangyo Ay. anak ko. Ayaw lagi pag-apil sa kagubot. Ayaw, anak, likay sa kagubot. Muapil yung tay. Basta ikaw na hilabtan, anis pa. Okay. Salamat ka niya, na. Pero, di lang ko gusto nga maapil kas kasamo. Ha? Bisag muapil pas kasamok tay. Basta kay panalipdan tayo ka. Pinagagog ka na mundo na. O, mao ba? Nasalamat kayo, anak. Tay. Tagay ko si imong daog tay ha. Doon na biya, dahil na pangayo. Papalit ng cellphone tay. Aron sa ingon, doon na may kontak ni mo. Cellphone? Oo. Huwag kailangan lagi yung magpalit ka. Aron sa ingon ba nga, bisag kung sa orasa, makakontak ka. Oo. Makakontak ka din na mo ba? Unya- Kontak mini mo. Unsa mang cellphone na akong paliton? Kayo gata ka. Kaming daha si Manay tay. Nga nung gikulbaan mo ko. Di ko makatug. Ay, nga naman ni uy. Tungod baka ni nga magsigi kog huna-huna. Nga nakwartahan ako. Perminahinon kong Kuya Wanda. Simba ko ori og tulison ko. Hinuon. Wa man diri na ako ang kwarta. Ako mang gideposito sa bangko. Og igo lang ko magkuha sa magasto nako. Ay, may unta to og misugot pa si Pakol da. Nga mahimo na akong bodyguard. Kay tingali, dili ko mabati og kulba sama karon. Kay naaman siya. May palipad man sabgod uy. Ay, dikit ko makatog. Mato na lang ko sa gawas uy. Hapit naman alauna sa kaadlaw na. Mugawason ako.
Pagkalaay, kundi ay ning mag-inusara. Wa kay kauban sa kinabuhi. Naatod ko'y kwarta pero saan man ako napagasto. Kun ako lang ang mamalit para sa kong kaugalingon, sobra man kay na. Mentag na pa ko'y anak para kapangandaman ako ang iyang ugma. Pero wa man sad. Ay, kining doon natay kwarta no? Wa say anak. Ang way kwarta, doon ay mga anak. Sa magang pakol, antos og pamaligya sa bisag unsa na lang para sa iyang mga anak. Oh, unsa to? Doon ako'y nakitang tao. Nga daling mihupo sa tanaman. Ginoo ko. Dili ko mahimong masayop. Tawag yun ang kalit nga may tago sa tanaman. Ginoo ko. Usay kong buhaton. Tulisan na tingali na. Sundan lang yun ninyo kanunay ang matagsumpay ning sugilanon. Ayay, mapriso ko! Tagsulat og direktor, Cebu City Councilor Francis Iliaga Ginhawa Delfinis Pares, Spinner Randy Tayad, Audio Editor Jeffrey Gabonada, Soundman Aldwin Nacorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Kung mo ito mga ka-listeners, ang part 3 sa Ayay Mapriso Ka, no? Pero kining video ha, ka-advance ni, wala pa ma-upload ang part 2, no? Ang na-upload ang part 2 sa Ayay Mapriso Ka, no? Pero sa part 2 sa Maribel, wala pa. Naghahimo tayo video ron pang part 3 na sa aning drama ha. Nya, pang part 3 po, sunod part 3 po sa Maribel, no? Advance daan pero wala pa ma-upload ang part 2 sa Maribel. Ug sa langit kakilat ko, no? Ako lang nung gito yun nag-advance kay para kung makalugar-lugar no, kung mang-delete man ko para maka-space na po din, no? Maka-mix ba. So dali ra, no? Mag-save ko daag video para kung di ko makalakaw di at least na ko video daan ba pang mix na. Kay kinahanglan maguding na video mga ka-listeners pang support ba. Kabalo naman tanong nga stricto na kayong YouTube ron. Naadyo tayo support nga video para makita sa YouTube na nag-import yun, no? Nag-import sa content ba, no? Kaya peligro yun mag-content o way video kay kuan magod kanang dili yun makita ni YouTube ang sa man basig robot ning la control ani, no? Magtuo man robot ray ka control ba, robotic ba ang content, no? Channel, no? Kay anong white tao makita ba, no? So bisag nga nila maka-video ta gamay, no? Okay na, paets na, no? O balik ko na ko shout out ni Ma'am Cecil Rubino. Salamat kay Ma'am no sa imong pinaskuhan nga gihatag, no? Salamat kay Ma'am. Nya shout out po ni Ma'am Life Journey, no? Ga-advance man si Ma'am Life Journey na kung hatag pinaskuhan, no? Kining cellphone pinaskuhan man advance si Ma'am Life Journey katong solar power bank nya katong solar generator nga gitampuhan nila Ma'am Gisuli, no? So mo to yung mga advance nila nga pinaskuhan ako, no? Salamat kayo ninyo Ma'am, no? Ma'am Life Journey, Ma'am Gisuli. Nya sa mga nanghatag og load, no? Salamat kayo ni Ma'am Grace Blanca Flor nilang Ma'am Cici nilang Ma'am Cecil Rubin, no? Ano na ni siya si Ma'am Cecil mao gini nag-encourage ta ko sa una nga magkuag GCash lagi para sayon lang ang paghatag og load, no? Nya salamat kayo ni Ma'am Bill, no? Si Ma'am Bill, no? Nakatabang sa din ako si Ma'am Bill itong mga niaging tuig, no? Salamat kay Ma'am Bill. Di ko malimot ana bisan pag dugay na, no? Di ko malimot ninyo. Kit P. Garcia, salamat kayo, no? Salamat po ni Kuan ni Isim, no? Si Isim. Tako kay natabang, no? Salamat kay Isim, no? Nya ni Angie D. Binagracia ug ni Speedy Super Pop Girl. Salamat kayo, no? Ninyo sa inyong makanunayong pagtabang ug ito mga wala gid nagpa-mention, no? Salamat kayo ninyo. Ang Ginoo ra gyud magbalos ninyo sa inyong maayog kasing-kasing, no? Nga manggiluyon kayo pa matinabangon, kamao share. Salamat kayo. Nya di man mo pa-mention ang uban, ang Ginoo ra gyud ang magbalo sa inyo kaayon yung tanan nganing tabang, no? Ug sa mga listeners nga always naminaw, no? Kaluyan mo sa Ginoo, no? Panalanginan mo kanunay kay pinagi sa inyong pagpaminaw natabangan sa kuninyo, no? Salamat kayo ninyong tanan, no? Na di na ako matagsa-tagsa lang kay
nag-space ang cellphone ni anam na po ka apit na mahurot. Sa sunod dala po ko mo shout out mga ka-listeners no. Pasalamat sa lang ko no. O, thank you so much mga ka-listeners no kay mag-intro na punta sa part 3 sa kuan Maribel no. Sakto ba ko pagka-istorya basi nalipat po ko no. Ayay mapriso man ning karon part 3 no. So ang part 3 na po sa Maribel ang isunod na to ani no. Basi ako lang isulti daan kay basi nalipat ko sa kong intro no. So ayay mapriso ko kini nga vlog. Ang sunod ang Maribel na po nga intro akong himo no. So mag-delete na po ani kay napuno na gyud no. Thank you so much mga ka-listeners for watching ug advance Merry Christmas atong tanan. Ganal panalanginan kitang tanan sa Ginoo mga ka-listeners no. Merry Christmas.